adlaw ninyong tanan diha mga kapobre. Kumusta man kamong tanan? Unta okay ra. Mauna ninyong request nga ipakita ang akong balay. Shout out nimo Ma'am Ninits. Una sa tanan di pa nako sugdan. Magpasalamat ko ninyong dako sa inyong makanunayong pagsuporta diri sa Proud Pobre. Ug mao din ang akong mama. Kugihan kay no. Ug kini nga balay mao ni ako ipakita ninyo mga kapobre. Ug una mao ni ang ginapuy-an sa akong ginikanan karon. Dili ni among yuta among gipuy-an diri mga kapobre. Nangumalang pod silang mama diri og si papa og na ako'y duha kay suon nga sakop nila karon nga gagmay pa. Kay lagi ako man ang kamagulangang anak nila mga kapobre. Mao ni akong nakita nga balhin-balhin ni og puyo kay tungod sa muhantera ta dili kita kabuot og papahawaon tas tag-iya sa yuta. Mo nang sugod pa gyud sa una bisan pag ikaw taga probinsya ka wala gi kay laing pangandoy balay gyud. Diba ka na makabalay nga makaingon ta nga atoa. Sa tanang wala pa kailan ako tawgalan day kog Inday Rose. Syalan ba kanindot ka Rose sa Groselien baya to. Bitaw, as a breadwinner sa atong pamilya, mga kapobre, musugot ra gito go ato, diba? Basta mauna lang natong pamilya. Ug tungod mao man akong nakita mga kapobre nga ako ra gyud pwede nga makatabang nila kay lagi tungod sa among kalisod, wala man gyud ako mga igsuon na ka eskwela. Kay pirti man lagi namong lisura. Ug mao to nangita ko pamaagi nga maka-working ko bisag asa. Kay may na lang bisan maka high school graduate lang ba. Di gyud ko kalimot sa among kalisod nga nagian mga kapobre kauban sa komunidad. Mga kapobre, mao na ni karon ang balay sa ako ang mama. Mao na ni ang balay nako mga kapobre nga gi-turn over nako sa akong ginikanan na duha ka kwarto, naapod sila kusina nga luwag-luwag, may na lang pod sila magfiesta-fiesta, makadawat ra pod og bisita, kay naa magitay mga silingan nga mo anha, mo bisita, og naapod sila payag-payag diri sa gawas mga kapobre nga pwede ra pod sila og igangon, diri mo pahuway or makatambay-tambay, makaistorya sa kinabuhi, ginagmay. Kini nga video mga kapobre makaingon ko nga ako na sad nga kaugalingon since na-plaster naman ako akong ginikanan o wala naman nakulang pod sa ilaha. Kay wa ko man gina sila pasagdae mga kapobre sukad pa sa una. Kay kahibalo ko sa akong ginikanan nga sila kontento og unsa ray naa. Pero gipahiluna lang gyud nako sila mga kapobre aron malipay pod sila kay kabalo ko mao gyud pod ni pangandoy nila. Og di gyud nako malimtan mga kapobre naa gina pirmi nako gidala sa akong dughan nga sa panahon nga mag-istorya mi mo ingon day na si mama kanusa na pughata papahawaon diri no og papahawaon taasa na pughata padulong ani no. Kabalo ko daghan pa kayong pamilya nga nangandoy nga mahiluna ang pamuyo. Padayon ra gyud. Kay mintras buhi patataas kayo ang pag-asa. Kay matod pa niya lihok tawo kay tabangan tika. O kining last part sa akong video mga kapobre nga makita ninyo pertigin ako kabisi mo nang usahay ako maka-upload og video kay naamang gud ko'y pinatangka diri mga kapobre. Ako'y tiglot og paniud to. Mas nindot man gyud nga pangunayan mga kapobre kay mas makales puta sa sweldo kay wala ra butay kwarta mao ra ba pod. Og mao na ni mga kapobre og sa next update ani mga kapobre kana na sigurong nahuman na dahil mao na nilipay na kay ko para pod sa kong kaugalingon kay makapananom na pud ko diri sa kilid kay mao man gyud ni among naandan sa una kauban na akong ginikanan. Daghang salamat!